Bisan pa man nga nag-final session na kagahapong adlaw ang Mandaue City Council apan karong hapon o sa ka-special session ang ipahigayon nunod sa tabong sunog sa Barangay Tipolo nga maigo kaganang kadlaw. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, gideklara na sa Mandaue City Council ang Tulo Sitio sa Barangay Tipolo ning dakbayan sa Mandaue ubos sa State of Calamity nunot sa pag-ulbo sa sunog kaganihang kadlawon. Alas 2 karong hapon, gipahigay ng special session nga gipreside ni Acting Vice Mayor Elmer Cabahog diin nagdeklarar sa Tulo Sitio ang Maharlika, Basubas ug Espina compound nga ubos sa State of Calamity. Kini base sa request ni Acting Mayor Carlo Fortuna sa sangguniang panglungsod sa dakbayan. Gikinahanglan ang pagpaubos sa konseho sa dakbayan aron magamit sa calamity fund sa dakbayan nga matabang sa gibana-banang 1,200 ka families nga biktima sa sunog sa tulo ka mga sitio sa Barangay Tipolo. Matud ni Acting Mayor Fortuna nga adunay 15 million nga calamity fund ang pwedeng magamit sa dakbayan. Samtang matag house owner makadawat og tag 10,000 pesos, samtang ang house renter tag 5,000 pesos. Hinuon huwaton pa ang official report sa City Social Welfare Services kung CSWS ug sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa listahan sa mga nabiktima sa sunog. Samtang Bob, ang mga biktima karon sa sunog ana at temporaryo gipahiluna diri sa CICC grounds. Panawagan sa mga biktima sa sunog, Bob, ang dinaliang tabang sama sa mga sinina, tubig ug pagkaon. Ug mao kana ang latest diri sa CICC. Back to you, Bob. Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.